What's up yo mga katunay. Okay. So murag na bulong mo nga na ako diring dapita. Isa na siya ka-ailit mga katunay. Kung wala pa ka naka anha o nakaadtog mga islaha. So kining klaseng islaha nindot ni siyang adtuan. Tungod kay ngano na ay mga bata nga mga gagmayng gwapo. Mga hitsura ni ka lumuragbag mga anak kalidya. O na bang ang usa ka bata o mga katunay sa labing matuod kini siya nga isla ni siya sa Muambok. Kasagaran kanunay regular namo mo anime tungod kay mag ministry mi. May children ministry na children ministry og unya guman children ministry kaon kandan sila. Nano gani ang kaunon? Kanon. Unsa ba? Kanon. Unsa ba? Pansit. Salilag kanon salikuan. Unsa ba? Sudan. Sadon. Okay, mga katunay, usa ni sila ka mga bata, dagang bata nga among ministeryohan. Sa panahon iguman og children ministry, pakals dayon, gitawag nga pakals kana bang ng juice nga biskwit. Salig matuod katunay, naapod mi diri og klase-klaseng Bible study. Regular na siya every guys siya Lunes. Karon may bata katunay, mag-ila-ila sa ato kauban kaupod nga gwapo sa akong tupad kay. Mangutan ako, bebe. Kinsa ang imong ngalan? Ato na pagtawan, utan-on. Mauwaw ni siya. Kinalan pa ni siya og bibihon. Kinsa imong ngalan, bebe? Jared. Mauwaw ni si Jared. Pila gani imong ngalan, Jared? Pila imong ngalan? Pila gani imong edad, Jared? 6 anyos. Singga na anong? Bibo ba? 6 anyos. Pila gani imong edad, Jared? 6 anyos. Okay. Usa gani graduha, Jared? Grade 1. Nya. Si Jared grade 1 si Jared. Si Jared, kay bawo ka si Jared. Kusog na siya mo balintong. Taud-taud na ron bisag iya pa natog tulo. Mo balintong na siya. 1 2 3 Halyo. Wala kay murag siguro mauwa pa ni siya. Karing sa pikas ta. Bata, bibi, kinsa gani mo ngalan? Ha? GM. Usan kuan GM? Nano mang kanang GM? Ana G-tag M. Kuan? Jerry Montor Portot? Murag kini nga mga bata. Murag daw mga anak kini kalidya. Si GM usa ka bata nga taga Muambok. Mura siguro mga maulaw ni sila mga katunay. Pero usa gani pila gani mong ngalan na? Pila ni mong ngalan na noon? Ang wataray. Ato pangutanon kung unsa yang ngalan. Isa imong ngalan? GM gani ko no, nagbalik-balik ko. Okay, pila imong edad? Pangutanon ta katunay unsa klaseng talent nga anaa nila. Basta talent lagi mo, iswag na lagi dahil. Okay, kan Jared, kinsa imong usa imong talent, Jared? Okay. Pakitang gilas kay makita ta sa nagkalain dapit. Pakita natin sa buong mundo nga ang taga Muambok may mga talent. Sige. Ato siyang kanan. Jared. Deal or no deal? May talent o wala? Larga bira. Usa imong talent, Jared? Kanang tagsudan ko no. Ya talent. Sa aton pa kaog siguro katunay. Okay. Ang usa si GM. GM unsa ang imong talent dong? Sige, ay pagkauwaw. Unsa imong talent? Ha? Sa? Dili ko niya talent. Asa? Mutangis? Magilak-ilak.
Kinsa ang mga tigo mo ka nagsama sa artista? Manang mayo mo hilak. Sige, kani mga katunay, may ko na mo hilak-hilak. Si Jared, ato pahilakon si Jared, murag artista ba? Sige. Ato yapon sila tulo. Sa. Dua. Tulo. Ambot ani mga katunay. Murag dili pa min suod kaayo. Siguro murag nato sila pugson. Salay matuod katunay. Dagang patag hisgutan ron. Pero for the next time siguro na lang. Pero salamat katunay sa gamay ra nga mga minuto din giubanan ko ninyo nga about sining klaseng mga bata. Kining mga bata arang daghan ni sila. Kaniadto magbi-BS me, daghan ni mga bata 80 ni sila kabuok. Pero naa siya sa eskwelahan ng uban. Ambot ka murag wala guro ni nang eskwela. Wala mo nang eskwela bebe? Arang eskwela. Ano naalagay mo diri lagi? Ngano man? Wala na di klase. Sorry mga katunay. Eskwela di ay ganiya sila. Pero tungod kay sayura ang pagpanggula agahapon raw daw. Kinder sit Kinder sit B. Sit B. ang tagapatugan sit. Tagamambo. Mga katunay aton ikuan ng iletsura ha. Ares. Padul ba? Padul. Kapuras.